gidunggab gid sa liog. Wala giduya ang nagdunggab ana. Hostisya, kini ang singgit sa pamilya sa 42 anyos nga LGBTQ nga si Michael Nopable human nga gidunggab patay sa wala mailhan nga tawo sa National Highway sa Makar kaniadtong nakalabay nga kadlawon. Ginaampo sa pamilya nga unta madakpan na ang mihimo sa krimen. Ayha pa malubong ang biktima tungod kay dili lali matud pa nga kasakit ang ilang gibati human nga sila ang nawad-an og usa ka miyembro sa pamilya nga sama sa walay pulos. Sigon ni Jima Carciliar, magulang sa biktima nga dili gyud niini malimtan ang malipayo nila nga panag-uban ni Michael maong nakurat na lang kini nga gipahibalo kaniya ang nadangatan sa iyang manghod. Gitapos siya gid ang kinabuhi sang ako nga manghod nga wala lang pulos. Kung makabati ka unta, mag-surrender ka sa pulis ba? Hindi ang ginapangayo ko sa pulis, itagaan nila aksyon ang ako nga manghod nga padali ang kaso nga tani miskin 15 days ang amon nga ano madakpa na gid ang nagdunggab na sa akong manghod. Demonyo kayo na siya. Wala gid siya konsensya. Samtang si Raven Basa, suod nga higala ni Michael, ang wala gyud nagdahom sa madangatan ini tungod kay sa ilang panag-uban na sinatian niini ang pagkahilumon og mukatawa lang si Michael kun adunay katawanan maong nasakitan kini nga sama sa dili pa niya madawat ang panghitabo. Kalabot niini may mensahe na lang si Basa ngadto sa mipatay sa iyang suod nga higala. Makonsensya unta ka og dili ka patulugon sa akong friend. Sakit. Mawalaan og friend. Kini si Brigada Danicase, in the heart of changing lives, Brigada News.